We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kini inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bambi Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Sa nga ni Alan Domingo, ako si Luan Merondina. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Duha ang namatay sa disgrasya sa kadalanan sa Dakbayan sa Talisay sa managlahing hitabo. Ang duha ka managlahing aksidente sa miaging Biyernes ug Sabado nahuli kam. Nasayran niya sagad sa disgrasya, gumikan kay nagbeating the red light. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Patay diha dayon netong Biyernes kining pedestrian human madasmagi sa motorsiklo nga kusog ang dagan. Pagkasabado sa gabi usab, namatay sa tambalanan ang laing driver sa motorsiklo human ni gikabangga ang usa ka sakyanan. Mato ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga kasagarang madisgrasya ang mga nagpakusog og padagan. Gani pipila sa mga nahulikam, nagbeating the red light. Sama na lang ning nagsunod nga motorsiklo diha sa barangay Tabunok. Di nang naguna sa dihang nakita nga orange light na. Ni hinay-hinay unta paghunong. Apan ang gasunod ni hunat sa pagpadagan, maong ni dumbol kini sa nag-una nga motorsiklo. Kining taxi unit ni tingwa usab nga dili maabtan sa red signal ug sa iyang pagliko nagkasaghiran hinuon ang nagmotorsiklo. Mga motorista mo-observe lang gyud ta sa insaktong speed sa atong mga sakyanan unya kung panalitan mag-agi manggaling ta sa bike lanes kinahanglan igong pagbantay lang gyud sa ato ang mga nagsakay og bisikleta. Daasay naglambigit og bisikleta sama nining nakapula nga nagsubay sa Bacalso padung norte nga sa pag-aksyon og liko nagkasaghiran ay hinuon sa puting SUV. Wa matumba ang nagbisikleta ug nihunong ang nagmaneho sa SUV. Di kanaog og nangita sa nagbisikleta apan daling nakapalayo ang biker. Apan ang laing biker way swerte kay naligsan gyud sa usa ka minibus ang iyang walang bukton ganihang buntag. Sa kuha sa CCTV, makita ang murag na untulang minibus. Ug sa paghawa sa pipila ka mga sakyanan, makita nga sa kilid nga bahin sa bus, natumba ang bike. Dali siyang gidala sa tambalanan. Ang atong bike lanes is shared lanes. So pagasawaan sa motorista ug sa mga nagsakay og bisikleta. Bisikleta nga unta magsulob lang gyud og helmet unya dunay mga reflectorized vest or any reflectorized nga mga garments nga ilang masulob during sa ilang pagmaneho aron mas dali silang makit-an. Nahuli ka mosab kining pula nga sakyanan nga ni daro sa mga bollards sa tunga sa daan. Nasuta ang hubog ang nagmaneho niini. Samtang niya ay pasahero sa tricycle ganihang buntag nga nahuli kam nga na-slide ug nahulog na noon sa tricycle dihang sa pagliko na sa gisakyan. Uba ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Registration alang sa Philippine National ID System sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, formal na ang gibuksan. Ano yung report? Matag higayon nga adunay lihukon nga transaksyon si Annalyn Bricasio ang
ang iyang voter certification lang ang iyang gamiton, kay wala man siya ID. Busa, gikalipay niyang lakip siya sa mga unang na pre-register sa mga enumerator sa PSA ug nahatagan og appointment slip karong adlaw alang sa registration sa Philippine National ID. Gipasabot ni Edwina Carriaga, Chief Admin Officer sa PSA 7, nga gi-prioritize nila ang mga low-income individuals kay sagad kanila walay mga ID. Sa pagkakaroon, we are still developing the system into being kanang universal ID na gyud siya ba nga kung matawag SSS, you don't need to give the SSS ID, no. Siguro in the future, that's the vision for the national ID. But for now, identification pa lang sa siya. Gawa sa demographic data, kuhaan usab og iris scan, fingerprint ug picture ang matag registrant. Nagpaila na siya nga kung ikay nagunit ka anang ID, imuha gyud na, so dili gyud ka ingon nga dili ikaw mo'y tagian ng ID kay tungod sa among mga data nga gipangkuha nga mao'y nga adiha makita sa ID. Matag cubicle hit sa registration kit ug ang matag registration kit maka-cater og 45 ka mga tawo matag adlaw. Target sa PSA nga makaparehistro og 300,000 ka mga upunganon karong tuiga. Apan lagi kay ang mga nangarehistro pa karon kadto pa kining na pre-register niadtong buwan sa Nobyembre, so posibleng dili makuha ang target karong tuiga. Matod sa kadagkuan sa PSA 7, niadtong Nobyembre pa unta magsugod sa registration apan tungod kay nalangan ang pag-abot sa mga registration kits ug may gi-enhance pa usab sa ilang sistema. Hinungdan nga nasibok ang registration karong buwana. Si Mayor Junard Ahongtian kinsa mitambong sa opening ceremonies lakip sa misuway sa pagparehistro. Mo ni i-present ay gabot sa ID, no. Mo na atong i-claim once maabot ang ID, mo na ito i-present. Human sa pipila ka semana, ipadana sa PhilPost ang national ID. Sunod buwan, posibleng sugda na usab sa PSA 7 ang online registration aron mas daghan ang marehistro. Human sa registration alang sa national ID, mamahimo usab nga mulinya aron makaabli og bank account sa Land Bank ang mga nagparehistro. Kinahanglan sila og Land Bank kay ang usa man gud ka purpose sa atong national ID kay anytime og duna bitaw tay mga ayuda from the national government, automatic na siya nga adto sa ilang bank account sa Land Bank. Aminado hinuon ang lokal nga hagamhanan nga medyo hagipot ang sports complex. Isip venue sa kalihukan, busa nakig-alayon sila sa usa ka pribadong establishmento aron didto na ipahigayon ang registration. Sign naman si Mayor sa among letter request sa usa ka establishment diri sa Lapu-Lapu nga among adtuon. Hopefully musugot sila nga himuon nato nga corporate social responsibility nila para free of charge pud ta. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa dakbayan sa Mandawi, nahuman-human na ang pagpamakuna sa mga health frontliners sa mga private o government hospitals nga himutang sa dakbayan. Aniya ang report. 17 na ka mga ambulance crew nga gisangunan sa Mandawi City disaster ang nabakunahan gamit ang AstraZeneca. Hinon mato di Body Alain Ibanez Pango sa City Disaster Risk Reduction and Management Office nga dunay tulong nga wa pa mabakunahan. Like for example, the first day nato last Thursday, naatay mga 12 ka buok ta nga naka-schedule but tulo ato nila wala na baksinan kay taas og kanang blood pressure. Human sa mga ambulance crew ug sa decontamination team, isunod nila mga responders ug ubang mga kawani sa City Disaster nga moabag gihapon sa trabaho. Tinguha ang mabakunahan ang tanang staff sa City Disaster nga moabot sa 130 kay sila man ang tanang moresponde kung adunay mga alarma. Mato ni Dr. Dominga Obenza, Mandawi City Health Officer, nga nahuman-human na ang pagpamakuna sa mga medical frontliners sa private ug public hospital. Karong adlaw mga crew na usab sa City Disaster nga gitahasan sa pagkuha sa mga pasyente sa COVID-19. Mato di Konsehal ni Risa Sun, ang chair sa Council sa Committee on Health, nga may gandams lang listahan nga matawagan kung dunay mosibog nga magpabakuna. Mao'y nagkuhan sa atong COVID, no? Mga operations o ang DRRM. So mauna ang ato ang matagaan sa bakuna. So doon na natay gihimo nga substitute master list. So tawago na to sila nga pwede ba mo moari kay dunay marawag kuwang ang amo matagaan. So ready na sila. Samtang sa dakbayan sa Talisay, minus pa ang nabakunahan gikan sa ilang gitarget nga 4,108 ka mga medical ug uban pang frontliners. 132 pa lang sa Talisay City ang nabakunahan sa AstraZeneca vaccine. Usa kanila si Dr. Lino Alanzado, Talisay City Health Officer.
Nanginaot si Mayor Samsam Gulyas nga daghanaw niya ang mga frontliners nga magpabakuna karong simanaha. Hopefully this week we could start Sinovac. Sa Sinovac, we're expecting more na gusto magpa-vaccinate sa Sinovac. Uban ni John Sulon. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Sa kinatibukan, nagmalampuson ang pagsaulog sa ika-500 katuig nga kasumaran sa first circumnavigation of the world di nahimong kabahin ang Giwan Eastern Samar. Yano apan makahuluganon ang kasaulugan di inapakita sa mga Giwano ng ilang hiyas ug mithi. Ilabi na ang ilang kaaghop nga ipadayag ang ilang pagtabang ngadto sa mga langyaw. Humanity and Victory ang tema sa quincentennial sa Giwan Eastern Samar, di na mga kalihukan gitambungan sa mga dagkong opisyal sa nasod ug sa ambassador sa Espanya. Ilabi na ni Presidente Rodrigo Duterte. Nagpasalamat usab ang Giwan LGU nga nahatagan og pagtagad ang ilang dapit nga kabahin sa kasaysayan sa Kristyanismo. Grabing kahaot ang nasinati sa trafiko sa Cebu South na Coastal Road o Natalio Bacalso Avenue hangtod sa dakbayan sa Talisay kaganihang buntag. Sangputanan kini sa pagsira sa viaduct sud kagahapong sugod kagahapong adlaw'ng Domingo hangtod kaganihang alas 10 sa buntag. Matod ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga wa mupahibaw kanila ang tagduma sa siselect sa kabahin nini. Nangayo hinuog pasaylo ang Cebu Link Joint Venture sa ilang social media post. Sa post ilang giangkon nga ablihan unta ang viaduct alang sa mga motorista alas 5 kaganihang buntag apanalangan tungod kay kinahanglan pang padayunon ang pagtrabaho sa pipila ka parte niini. I am very disappointed. Usually sa sugod, nag-coordinate ang CCLEX namo. Pero wag na sila mo coordinate silang closure karong buntaga. You cannot close a main thoroughfare na magikan sa south or padung sa south. A main thoroughfare, you cannot close it on a Monday morning. And you cannot close it without proper coordination with the city government. Mayor, kung mag-isolate ka, kasi mo gusto mapauban? Si Fem Marie Dumabok. Joke lang, love you. Si Eddie Gutierrez. Ano man, ma'am? Kay gwapo siya, matangkad. Himan. Si Gabi Concepcion. Para magbalik-balik kung i-isolate. Kay tagod sa kagwapo. Dingdong Dantes. Mas lamig pa siya sa kukuyab. Ang akong gusto nga makauban, ma'am, sama sa artista sa GMA Network, kanang yun si Heart ibang lista kay nindot mo, ma'am. Kay makauban na to niya, maayo sa kay siya. Oh, maayo din, ma'am. Ditso rin, murag wag tangag sakit, ma'am. Perfect. Ikaw. Ikaw kung ganahan kang uban. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Anay gitumbok nga miyembro sa Salisig Gang nga nadakpan sa kapulisan sa dakbayon sa Talisay atol sa checkpoint nga misuway unta paglikay. Atong sayran ang detalye pinagi sa live report ni Femari Dumabok. Fem! Yes, Bob, gitugan sa Talisay City Police nga moabot kinig na po ka maong grupo nga diha sa mga mall muigo o giingon nga sa niaging tuig pa kini sila na miktima. Nagtingkagol na sa prisuhan si Ryan Uyo, 39 anyos, katagal lungsod sa Dalagit. Nasikop siya sa kipagayong checkpoint sa Barangay Poblasyon, humanilihay sa mga otoridad ug sa pagsusi. Nakuhan kini og tulo ka mga gagmayng pinakiti sa Cebu. Matod sa hepe sa Talisay City Police Station, Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari, nga sa gihimo nga background check, nasuta nga si Uyo usa sa mga manang salisihay sa mall diha sa syudad. Gani nahuli kang pakini. Gingon nga napulo silang kauban sa sindikato. Atong nadakpan is actually one of the suspects sa series of salisi sa mga malls, no. In fact, we have acquired mga CCTV footages nga naa siya o kato iyang kauban. Actually duha ni sila, ang driver naka-escape. Wala man gimakak ni Uyo nga siya ang anaa sa kuha sa CCTV sa mall. Apan hugot niyang gihimakak nga sakop siya sa mga manang silisihay. Wausab niya ang kuna ang ginadili nga drugas.
Mangumpra man para sa needs sa akong anak. Para? Needs sa akong anak. Then after that, sila nakita sa CCTV na kailangan daw na ipapaliwanag ang security. No, ma'am. Wala, ma'am. So, saan nangumpra? Yes, ma'am. Samtang 93 pa ka mga individual ang nadakpan sa kapulisan sa tulo ka adlaw nga pagpahigayon og uplan limpyo talisay nadtong weekend. Unom kanila nasikop tungod sa pagpamaligya o ginadili nga drugas. 19 ang mga sugarol. 64 ang mga nakalapa sa health protocol ug ang uban mga traffic violators. Ang importante sad kay ang illegal drugs kung daghan napay illegal drugs mo daghan sad ang kawat. So that's why we are really trying to make sure nga madakpan ng mga involved pa. Bob, padayon pang gipangita karon sa kapulisan ang uban pang mga sakop sa maong salisigang, samtang padayon usab nga gisolusyonan sa Talisay City Police ang uban pang insidente sa kawat diya sa dakbayan sa Talisay. Bob. Dahil salamat, Fi Marie Dumabok sa imong live report. $8,019 kini na ang all-time high kung labing daghang mga kaso sa COVID-19 sa nasud nga natala karong adlaw. Publiko gipahimangnuan nga mutuman gihapon sa tanang health protocols. Aniya ang report. Sa labing awahing kalambuan sa COVID-19, nakatala ang Department of Health Region 7 og 6,693 ka mga active cases. 336 niini mga bagong kaso. Sa mga highly urbanized cities, ang Cebu City adunay 2,508 ka mga active cases, 157 niini mga bagong kaso. Moabot usab sa 1,062 ka mga active cases ang Lapu-Lapu City, 29 ang mga bago. Samtang adunay 1,114 ang active cases sa Mandaue City, 47 ang mga bagong kaso. Sa mga rehiyon sa Central Visayas, ang Bohol adunay 312 ka mga active cases, 20 niini ang mga bagong kaso. Miabot na usab sa 1,577 ang active cases sa Cebu Province, 82 niini mga bagong kaso. 116 ang active cases sa Negros Oriental, ugway na talang bagong kaso. Samtang upat na ang active cases sa Siquijor, humanapunan ug usa ka bagong kaso. Sa Eastern Visayas, natala ang 285 ka mga active cases sa riyon, 11 niini mga new cases. Sa tibuok Pilipinas, muabot na sa 73,072 ang active cases, 7,757 niini mga bago. Samtang 123,216,534 na ka mga kaso ang sa tibuok kalibutan. 69,816,462 niini mga nangaayo na. Luan Marondina, Balitang Bisdak. Human giatake sa kasing-kasing ug namatay ang usa ka OFW nga usa ka COVID positive patient nga lakip sa mga gi-isolate sa Hoops Dome, temporaryo unang gihunong ang admission ug dugang mga COVID positive patients. Sa pagkakaroon 25 na lang ka mga COVID positive patients ang nagpabilin sa temporary isolation facility human makarecover ug nakauli na sa ilang panimay ang 92 kanila. Ang nahabiling 25 ka mga pasyente sa Hoops Dome, huwaton lang una nga makarecover ug makapauli. Human niini temporaryong upan ng Hoops Dome samtang adunay ipatuman nga kausapan sa disenyo sa temporary isolation facility. Gibalhin na usab ang nurse station haduol sa entrance ug may ambulansya nang on standby 24 oras. Binilyon ka pesos ang paghulagway sa presidente sa Mandaue Chamber of Commerce and Industry nga naalkansi sa private sector sukad na sinati ang pandemya o sa katuig na karon. Ano ang report? Gihulagway ang dakbayan sa Mandaue nga usa ka industrial city tungod kay sagad sa mga dagkong industries na himutang man sa dakbayan. Sa virtual interview, gipahibaw ni Steven Yu, presidente sa Mandaue Chamber of Commerce and Industry, nga sa 16,000 ka mga registered businesses sa dakbayan, 90% niini mga small and medium enterprises o mga gagmayng industries. Hinuon matod ni Yu nga napun-an na ang unang 4,000 ka mga businesses nga hinay-hinay nang nakabalik sa ilang patigayon. Nang hinaot siya nga unta adunay matabang ang kagamhanan sa gagmay mga business establishment nga makabarog og balik sa ilang patigayon. They will also appreciate if there will be some support from the government in terms of stimulus so that they can get back on their feet.
Samtang bilyones na ang alkanse sa kinatibuk-ang patigayon nga nahimutang sa dakbayan. Matud ni Yu nga kun basihan ang tourism receipts, 80% unta ang kita ni ini apan nahanaw. That is, we have not really quantified, but it amounts to tens of billions in losses easily in 1 year. Uban ni June Solon, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Kung i-isolate ka, kinsa may imong gustong makauban? Siyempre mang akong uyab. Uyab yun. Kaya para dili boring ba? Ay lang kay simba ko uroy. Mana ako ra? Siyempre, pamilya ko. Kay mo ginay ka-feeling sa buhay. Akong asawa. Siyempre dili ay ba? Nga na ako sa kuan. Anang ang sitwasyon. Ang ako yung asawa mo. Atong makuyog sa ato ang mansulit yuta. Ara ko dapat kakuyog mga akong asawa. At least para may bawas sa unsa ato mga kuan ba kada mga palitab sa atong panglawas. Uwa ko kuyugon mo mo. Kay matakdan niya siya nako. Kung kuya, pwede na siguro. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Spanish vessel JS Elcano miabot dinhi sa Cebu Sabado sa buntag isip kabahin sa pagsaulog sa quincentennial nga pag-abot sa Kristyanismo sa Cebu. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Nidunggo ang Spanish Naval Training Ship Juan Sebastian Elcano sa Cebu International Port nga mainitong gisugat sa mga Cebuano nitong Sabado. Lula niini ang mga Spanish Naval Force pinanguluhan ni Kapitan Santiago de Colsa. Tungod sa mga ambungang bisita, ang ilang mga hulagway nga gipost sa social media nagtrending nitong weekend. Sa ilang paglawig, gisubay sa barko ang mga lugar nga giagian sa Magellan Elcano Expedition. Nga gituyok ang kalibutan, 500 ka tuig na ang nilabay. Nangulo sa pagsugat si Cebu City Mayor Edgardo Lebella o guban pang opisyalis sa dakbayan sa Cebu, Lapu-Lapu City, Department of Tourism sa Central Visayas, Office of the Presidential Assistant to the Visayas o General Roberto Angkan sa Central Command. Nitagbo sa mga opisyalis sa Embassy of Spain to the Philippines. Giklaro ni OPAV Undersecretary Junji Gonzales nga ang kalihukan nag-ila sa kultura sa nasod ug nga nahimo kining kabahin sa makasaysayanon nga unang pagtuyok sa mga tao sa kalibutan. Samtang sila Bilya ni pahinumdum nga sa maong expedition nahimugso ang Kristyanismo sa nasod. We will commemorate the quincentennial the Filipino way, which means we will raise awareness of our countrymen about the rich yet challenging prehistoric, pre-Hispanic, or pre-colonial history. We relive history as it happened 500 years ago when Fernando Magallanes set foot in Cebu, which gave birth to our Christianity. Ang pagsayaw sa sinulog mo'y usa sa nitapo sa mubong programa nga giandam. Ang Spanish ship mulawig pagawa sa nasod karong gabii. Cebu manggod mo ni sa gihimo nilang port of call. Kaya ang last nilang port of call dito pa sa Honolulu sa Hawaii. So karon ang ilang buhaton diri mag-unload sila sa ilahang mga uban nga provisions o mag-load pud sila og mga provisions ilang mga supplies. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Magtiayon nga mga senior citizens gipamusil ang babae na matay samtang ang laki tanandugon ang kahintang sud sa katambalanan. Ani ang report. Nahitabo kini sa sitio kaningag barangay Lugo, lungsod sa Balbon, lalawigan sa Subo ni atong Marso 20 sa kadlawon. Ang namatay mao si Concordia Arong Lucinio, 64 anyos, samtang naangol mao ang iyang bana nga si Emilio, 72 anyos. Ang gitumbok nga suspek sa krimen mao ang 27 anyos nga si Celso Morales Lauro Jr. taga Proper Maslog, Danao City, kinsa kapuyo raw sab sa anak sa mga biktima. Sa investigasyon sa kapulisan na sayran nga misulod ang suspek sa balay sa mga biktima alauna sa kadlawon Marso 20 ug unang gipusil. Kaduha kay gayon ang babaeng biktima dayon gisunod ang biktimang lalaki.
Nadalapas duol nga tambalanan ang duruha apan gideklarar nga patay ang babae samtang gibalhin sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang lalaki. Human sa krimen, misibat ang suspek. Nasairan nga aduna na tensyon nga mitumaw tali sa suspek og sa ka-live-in ini nga anak sa mga biktima. Hilabihan kasiluso kuno ang suspek bisan mo trabaho ang kapuyo. Kinsa nahanaan na usab niya og dunggab sa niaging mga buwan. Mibahad na kunong daan ang suspek nga pamatyon ang ginikanan sa babae og nahitabo gyud. Ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gihapsay ng daan sa Market Authority ang kalihukan nga mga sa mamaligyaay o gasangol sa binignit sa carbon market. Hingpit sila nga ginidaan nga mohimo og extension sa ilang balagyaanan o kinahanglan nga mamintanar usab ang social distancing. Samtang naobserbahan nga hapsay ang carbon area human temporaryong wa pasudli sa mga sakyanan. Nagpadayon kini hangtod sa Abril 3 nining liwas sa Semana Santa. Giklaro hinuon ni Ervin Cabales sa Market Authority head nga makasud ang sakyanan sa mga tag-iya sa negosyo sa carbon apan i-drop lang ang mga produkto og dili gayud magpundo ang ilang mga sakyanan. So stricto ta this time, walay magpataka og tinda bisan asa nga lugar, walay mga extensions nga itugot og kung asa sila ninda adto sila dili magpataka og paninda. Mandawi Chamber of Commerce and Industry nanawagan sa mga opisyal sa mga dakbayan sa Lapu-Lapu, Mandawi ug Sugbo nga himuong managsama ang oras sa ilang curfew. Matud ni Steven Yu, presidente sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry, nga maglisod ang ilang mga kawani kung managlahi ang oras sa curfew. Midugang si Yu nga adunay mga kawani nga taga-dakbayan nga nanarbaho sa ubang mga syudad kung managlahi ang oras sa ilang curfew. Miabot na ang ikatulong batch sa CoronaVac vaccine kontra COVID-19 miatong Sabado dito sa lalawigan sa Bohol. Matud ni Anthony Damalerio, ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer, nga miabot na ang 30,000 vials sa CoronaVac mga alas 10 sa gabi sa Tubigon Port gikan dinhi sa Cebu. Gidaladayon kini sa cold storage facility sa Provincial Health Office. Ang unang batch sa bakuna nga moabot sa 2,860 vials sa Sinovac maoy gigamit sa pagbakuna sa mga health workers sa Governor Celestino Gallares Memorial Hospital. Ang second batch nga miabot ni adtong Marso 14 gilangkuban sa 5,140 doses sa AstraZeneca ug 1,340 doses sa CoronaVac gikan sa DOH Central Visayas. Sa pagkakaroon, padayon gihapon ang pagsaka sa COVID cases sa Bohol sukad ni atong Marso 20. Aduna nay 1,486 confirmed total cases, diin 220 niini ang aktibo, 1,242 ang nangaayo ug 24 ang namatay. Ug mauni aton latest weather update karong adlaw, Lunes, March 22, 2021. Sa pagkakaroon, wala tayo ginamonitor na low pressure area o uban pang weather disturbances gawas og sulod sa ato Philippine Area of Responsibility. Ang tail end of frontal system or shear line maoy nagaapekto sa northern Luzon. Samtang ang easterlies naman o init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko maoy nagaapekto karon sa nabiling bahin sa nasod. Ug para sa ato forecast sa sulod sa 24 oras, ang tibuok Visayas, Occidental Mindoro ug ang Palawan lakip na ang Kalayaan Islands makasinati og generally fair weather o maayong tempo sa panahon. Adunay lang gihapon mga kahigayunan sa mga patak-patak nga pag-uwan, pagpanugdog og kilat tungod ni ining easterlies ug sa ato mga localized thunderstorms. Ug mao ni atong latest weather update karong adlaw. Para sa mga dugang impormasyon, bisitahan lang atong official website. Gikan diri sa buhatan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST, kini si Ferds Rubin, daghan salamat. Sir, kung mag-isolate ka, kasi mong gusto ikaw ba? Sa GMA si Kim Domingo. Kay kuan siya kanang dughanon. Dughanon niya gwapasan. Magtang COVID ng kuyog na nato. Bukod sa kong mahal, mas safe.
Si Marian Rivera. Kay parehas duha gwapa. Asawa na kay mahadlok na malatiguhan. Baksin. Ato ko bukton sa kong mahal. Ano na oh. Minyo man, di dapat gid ato ginadto. Ato gid sa bukton sa akong mahal kay mas comfortable bang ko. Sa loved one, sir. Of course kay kuan man mas maka-feel mata nga safe ta kay bantayan ta. Single. Wala may plano. Hala, uy, walang ko'y lucky. Wala ko'y lucky. Walang ko'y mahal, so wala. So, kung mahal. Kaya mahal na ako. Wa man ko'y mahal, di ato lang sa uban. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na nga naa sa gawa sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Sa nga ni Alan Domingo, ako si Luan Merondina. Ug gika namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdan. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalosaro ug mayong hapon mga kapuso.